kuan. Tabas nga isda. Palit mo ani guys, og naa sa inyo kay lami siya kay nga isda. Dili jud mo kansi siyang unod. May padoy, way sa libo. Ay! Look at our Christmas tree. Look at our Christmas tree now. Ah! Ito pa kay. Hindi na ka ako mabakak. Mahilo daw anaan. Sakto na naan, nasunog. Nahilaw gali pa. Dili, uy, lami na. Kuan, basa. Pula yang uno ay yang kuan. Share. Isa tawag sa isda nga ingani sa inyo hugot. Dili oy. Dili pa siya. Basta lami na siya nga isda. Then with tusnuban o katong sili o ayaw lagi sili o Ano, nasunog. tuyo. Wala raw isa. Akuan ka na basa-basa. Ako kani. Ako ikaw na nasunog. Anak ko. Kulang pagtulo. Focus. Sariling sikap to guys para makakain tayo ng maaga. Lami siya kanon guys pag frisco. Mga pa mo. Kulay kamatis. Itumpas imong lubot. Tumban ka na. Kaya nga, nasa siya namin. Tara ako dapuan. Tara na, kuan na. Violet ay color sa kuan.